Lang. Ali sa. Dali ba, tagpila man mo saging. Ali. Ali ba kay mo palit ko. Abagdanaw kay ni Juan, dali diri. Diri. Ali diri ba diri. Dali. Ali. Tagpila man mo saging. Padaplin, diri padaplin. Tagpila man mo saging. Tag 5. Nganong ikaw may namligya na? Mas diling. Ha? Isa man is diling. Ali diling. Ali diling. Diling. Ali diri ba? Ha man day mong mama? Mas balay. Tapos balay nganong ikaw may namligya? Nagluto man sila balikot sa. Nagluto kog balikot sa. So na may grade nimo? Ha? Unsa na grade nimo? Kinder. Kinder pa ka? Ilan may edad nimo? 6. 6 na halina na mo. Halin na. Pila imong halin? Diling? 5. 25. Be. Pila man na tanan ako nang paliton. Ha? Ha? 150. Be paliton ko na be. Oh. Naka Cecilio. Wala. Wala ka Cecilio ni. Kaigon. Kaila ka ni. Kaila ka ni Diling. Ha? Pila man ni? 1,000. Oh. Paliton ko lang nag 1,000. Sugot ka. Ha? Imuha na na. Oh. Tagay kong saging be. Oh, napay bugas oh. Oh. Kualing. Maaling. Waling. Papalit sa dami. Kuan. Kanang Silupin. silutin. Tapos pang balikot sa. Magtakos pang balikot sa kamo ra gyud mamaligyag balikot sa. Oh. Ha? Ito ra sa eskwelahan. Sa eskwelahan. Unsa na may grade nimo? 5. Grade 5 ikaw kinder. Pila na edad nimo? 6. 6 ikaw. 10. Maayo mo ba sa inyong pagkabata? Kabalo na mo manginabuhi. Kisa may nagtudlo sa inyo anak. Inyong mama? Very good you guys no kay mutabang sa mama no. Be aper sa diling be. Kisa may diling aper. Aper kana ikaw unsay ngalan nimo? Siren. Cyril. Bless be. Bless. Bless. Oh, ikaw bless. Wala naghatag sa inyo pinaskuhan. Wala. Si Pasaway Vlog. Aw gitagaan mo Pasaway Vlog. Nga karon kailan mo sa kuha wala. Wala. Aw, maayo kay wala mo kailas kuha. Apir na lang be. Nice one. Agto sa ko Diling. Bye-bye Diling. Wala. Imuha na na, ibaligya.